Sausa ka. Ano ba daw sa iyang isultang pagkaroon? Mao kining usa ka lalaki nga tagbilaran City Bohol. Nga tumatatampo nagdasingan nga Zack. Okay, class? So, next week, kay mauna ang last din yung test for this school year, ha? And after, ana, ipanghatag na ang inyong mga cards. Yes, ma'am. Dili na ko i-release kung dili ang inyong mga ginikanan na makuha, okay? Okay, ma'am. Kagwapa gini mamo. Okay, class. Tutan eh. Class dismissed. Yep. Jack, I need to talk to you. Ado ta mag-istorya sa faculty room. Okay, ma'am. Jack, unsa may problema nimo? Ma'am? Duha na ka katuig nga naungot ka sa imong pagka-fourth year. Unsa man? Wa na gyud kay planong mo graduate sa high school? Naaman, ma'am, pero bogo man kay ko, ma'am, oy. Bogo? Don't call yourself bogo, dong. Kaya as your advisor for 2 years, nabalaka na kaayo ko nimo. Maong nagpangutan ako sa imong ginikanan og mga teachers before. Kumaumang kuno kaayo ka sa klase. Maong nahibong pud sila nga nung 4th year lang gyapon ka hangtod karon. Nag-stalk ka na ko, ma'am? Ha? Stalk ba, uy? Zack, concern ko nimo. Og unta, concern po kas imong kaugalingon. Kung dili ka maning kamot, I'm sorry. Pero basin og mapugos ko nga ipa-transfer ka og laing school. Ay, Unsa may nasod sa imong utok dong Zack? Daunsa naman taon ka dong? Wa man may mangayo nimo og dako nga grado. Igo na namo nga makapasar ka, bisag kana na lang. Pero sige buhat nimo. Mahagbong na sad ka karon. walang di mo mahibaw si rason. Unsa man lagi hinungdan nga nung naingon ana man ka, ha? Kuan ma, kining uwa man. Sige lang. Maning kamot lang gyud ko, ma. Angay lang yun. Mukha na angay ni mong buhaton. Kay kung dili ka maningkamot, paundangon na lang yung kanamong eskwela. Ma. Duha gid akong padulngan ini. Kundi ko magtarong sa akong pag-eskwela. Ipabalhin ko ni Ma'am Bia og laing eskwelahan ug paundangon ko ni Ma'am og eskwela. Ang duha, pareho nga makapalayo na ako ni Ma'am Bia. Bay. Muna ka sir? Wa pa, bay. Klaro man. Sige rin kag tungok diha, oy. Tabangi ko, bay. Naglibog lagi ko yung number 13 na questions math. Bisa kung saan mo na gusto. Di ko na kung makuha ang answer. Bi? O ka na, muna. Uy. Wow! Maikuha ko ni mo, bay. Kamak mo malagi ka. Time para, good bay. Nagkapantay ko ni mo ba? Nga, kamao mo gide ka sa klase. Aw, dili kay kamao lang. Bright kay ka. Nga nung pirmi makuno ka nga mahagbong. Ay, sultihan tan lang kas tinuod ha. Ha? Unsa man bay? Sa tinuod lang. Nakakusto ko ni Ma'am Bia. Unsa? Mura ni rason ni mo. Andam ni mong isacrifice ang imong future para lang sa imong crush. Dili ni crush lang ako, abay. Love na nako si Ma'am Bia. Unsa? Ma'am, kugma akong gipugngan. So, class, tomorrow kay mag-practice na mo sa inyong graduation. Ma'am, good afternoon. Ma'am, Yes? nagpahatay mo flowers. Nainanguyab ni Ma'am. Nahibaw na kog di inikikan. Thank you. Hala, iyay bay. Murag nauna na yun ka bay. Murag, naa kay karibal da.
Bay, nga nung mo ko kabantay, bay, nga nana din ang uyab ni ma'am. Kalimti lang gidang imong gibati diha bay. Wala kay paglaom ni ma'am. Ay, igo ram sa ko nga na in love niya, bay. Pero di man sad siguro mahitabong magkami, bay. Maguwang gud siya nako. Maong, di na lang kumulaom pa, bay, oy. Bay! Class, last year na lang ni nako nga magtudlo diri nga eskwelahan. Oh, Uy, uy, Ma'am. kaya ma'am. Mag-tutor na lang ko sa amo. Uy. Kay delikado ang akong pagmabdos. uksa. Mabdos si Ma'am Bia. So, kung si kinsay ganahan ninyo nga magpa-tutor, pwede ra mo arin ako. Oh, Unsa? Magpa-tutor ka sa imong maestra? Oma, gusto mo kakang makapasar ko. Nak, kinsa man intay ginikanan nga dili ganahang makapasar ang anak, uy. Pero nak, wa magkutay kwarta para ana. Mahal ba yan na magpa-tutor? Sige na, ma. Please. Ay, sige. Mangita migpaagi ni Papa nimo. Very good, Zach. Oh, see? Kamauman gyud ka ba? Dali ra kayo ka makakuha sa akong gipagtudlo nimo. Kinsa may di makamaoy ni mo tinudloan, ma'am. Humot kayo siya, eh. Zach? Okay ra ka? Imo man kung gitutukan. Wa ara mamay. Ma'am, salamat kay sa imong taas nga pasensya. Bisan og badlungon kay ko. Nakita na ko nga kamao ka sa klase, Zach. Anugnan ko sa imong kamaayo sa klase kung pasagdan ti ka. Maong kutob sa akong mahimo, tabangan ti ka. Kabuutan gid mo, mamoy. Maong mainlove gyud ko nimo. Pero, dili ko makatabang nimo kung dili nimo tabangan ang imong kaugalingon. Unsa man gid ang problema nimo, Zach? Ma'am, Nahibaw ko nga may rason nga nung nag-iningon ka ani. Sultihi ko tinuodong, Zach. sa tinuod lang, ma'am, gituyo man ako nga magbalik-balik ko sa high school para makakita ko nimo pirmi. Oh. Zach, wa baya ko magbinuang ha? Ayaw kong pagkataw ah. Wa man ko mag-joke, ma'am. Seryoso ko. Oh. Sige na. Padayon na ta. Ma, ito na ko, ma. Wow! Kabuutan sa akong anak, Ni Kogi mangyud. Ay, dili gid mausik ang among paningkamot ni Papa ni mo, nak. Karon nga, nagtarong ka na gid sa imong pag-eskwela, Siyempre, ma. Guwapa ko kay akong tutor ko. Inspired gid ko. Unsa to, Zach? Ay. Nagagusto ka sa imong maestra? Wa, ma, oy. Wa. Ato na ko, ma. Bye. Oy! Doong pag-amping baya in town! Si mama, gid eh. Nag-text pa gid ay. Ngawa pa ko na umimahuman og istorya. Klaroon pa gid niya kung unsa tong akong gisulti. Okay, padoon ako sa bahay ni Ma'am Bia. Magkita na sabi. Nanawag man si Ma'am. Hello? Ma'am Bia? Zach, wao na kay klase ron ha, na ako'y gilakaw. Mao ba, Ma'am? Unya, Ma'am. Pwede ra ko mo anaon niya? Wa pa ko mahibaw kung unsa kong orasa mauli. Manawag lang unya ko nimo. Sige, Ma'am. Sayang da, padoong naunta ko diha. Pasensya gid kaayo, Zach. Sige, Ma'am, may problema. Ikaw pa? Ma'am? Hello? Hello? Ay, gipaw na.
Pila naman kakaadlaw nga wa mo eskwela. Nagpaabot pa mo sa akong maestra mga manawag. Pero wa pa man, nabisi pa siguro. Uy, nak. Ayaw in taon usiki ang gibayad na mo sa imong papa, ha? Adto ako na ng imong maestra, be. Klaro ha kung kanus ka niya tsuturan og balik. Sige ba? Kung wa si ma'am sa ila, iyan na lang pares ang akong pangutanon. Zach? Ma'am, naade ka? Abi na kog nilakaw ka. Kuan, kining... Naglikay ka ba na ako, ma'am? Zach, Ma'am, nakabantay gyud ko nimo. Murag imog yung kong gilikayan. kamin, mag-istorya ta. Ang tinuod, husto ka. Naglikay gyud ko nimo, Zach. Ma'am, Na ako'y maestra nga maoy akong patiwason og tutor nimo. Dili pwede nga magpadayon nga ako imong maestra, Zach. pero, ma'am, Zach, dili maayo nga naa kay pagbati og ingon ini sa imong kaugalingong maestra, ha? Kay maapektuhan ang imong pag-eskwela. Imo kong maestra dong. Dili ko nimo classmate. Busa dili pwede nga may bation ka para nakog sama ini. Kay masakitan ka kung dili nako mahatag nimo ang imong gusto. Nga dili nako mabawsan ang imong gibati diri nako. Og dili ko gustong masakitan ka dong, Zach. ma'am, nitug-an ko nimo nga nakagusto ko nimo. Pero, nahibaw man ko ma'am ba nga, wa tay padulngan. Nakagusto ko nimo, ma'am. Pero di buot pasabot nga, gubto na ko ang imong kinabuhi, ma'am, eh. Promise na ko, ma'am. Love di ka, pero di ara kutob. Sige. Pero isaad na ko, ha, nga magtarong na kasi mong pag-eskwela. Basta isaad sa na ko, ma'am, ha, nga amiga lang gihapon ta, ha. Bisan pag di na ti ka maestra. Deal? Way problema na. Deal. Kang banga karon kibaw na ka in love na. Nadawat na ako nga bisan og nakagusto ko ni Ma'am Bia, pero di gid mahitabong magkami. Love na ako siya, pero di ara kutob. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. So sa ka. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista na maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Tawag ko sa pangan nga Gringo. Sa dili ko masugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Rainbow. Just ride, and I make you see how beautiful. See the butterflies calling, listen to the birds. There's a rainbow always after the rain. RMN Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga nagtago sa address sa Talisay City, Cebu. Ang atong magtatampo nagdasangan nga Gringo. Hoy, Gringo. Ayaw na gyud pagsigiglaag sa ilang Sam, ha? Tingali pa yag ikaw mo ipasangin lang sa amahan, ana. Nga tungod ni mo maong naingon ana iyang anak. Nga nugod mo, may madiktaran ako ang Phoenix ni Sam.
Abi kag amiga pa, manmi, unya, parehas ming bayot. Ako na dayon ang pasanginan sa iyang papa. Nak, paglikay lang good. Ikaw na nag-ingon nga dili dawat si Sam sa iyang amahan, dili ba? Unya, magsige kag adto. Tingali pa yung unsaon kas amahan ni Sam, ha? Friend, manggod ming sama. Mura nga sad nako siya og sister. Ay, ambot, ni mong bataa ka. Gahi ka gid og ooy. Pila na makaadlaw nga. Di gid tubagon ni Sam akong tawag. Uy. Bahala sa mama, uy. Ako nga tuon si Sam sa ila. Hoy! Ayaw din paggawas buhayan. Kung di ka gustong pakyong di ka! Hikaluoy sa bataing taon. Si Sam na nun? Tete, naon siya day ron. Ay na, pila na siya kaadlaw do nga sige lang kasabaan siyang amahan. Ambot kong naunsa na ng bataa kay sige man ang naghilaksod sa ila. Wa na ginay gawas-gawas. Ay, ginuo ko. Te, panuwag mong tanod, be. Akong sudlon sa ila. Oy, tingalig maamong ni ana dong, oy. Te, asa pa ninyo palabihon? Inyong kahadlok o ang makasalba mo og tao. Tingalig na unsa na si Sam sa son. Sige, kadiyot lang. Noy, unsa man mo si Sam? Gringo! Hoy! Ay, pagapilapil, ha? Wa kay labot sa pamilya. Maong gawas niya sa Mumbai. Dili ko, Noy. Dili ko mo gawas kon. Dili na ko manda akong amiga. Hilaw! Amiga! Biga ka ron. Lalaki ang anak, ha? Mauli na kong uunin akong anak. Di na magmatno siyang pagkatao. Tungkol mong bayuta ka! Gringo! Saan? Bugawas ka o dili? Asa itong sundan? Bakong sundan mo anak? Gringo, gawas na, oy. Tinggal ko sa kang papa. Magkuyog na, Sam. Kuyog pa. Hindi ka biyaan. Sana ba ka? Sana ba? Papa, oy! Ikaw ka ng sundan mo! Kung di ka gusto, ipaboto ko yung armas ko! Butang na! Ay, kaluoy, badi ay ni mo, Sam. Wa ko magdahong nga ingon ana na day mong sitwasyon dito sa inyo. Gani mo. May ragyod niya ni Adto ko sa ila ron i-check iyang kahimtang. Kay kung wa pa mo. Tingalay kung saan nahitabo ni Sam dito sa ila. Uy. Naluoy kay ko ni mo, sis. Dagan kay kang bunog. Unyawa. Giupawan pagi kasi mong papa. Maulagi sis, ay. At tita, thank you kayo ha. Salamat kayo nga inyo kong gidawat din sa inyo. Ay, naunsa. Way kaso, Sam, uy. Welcome ka gyud dinhi sa amo. Kami raman sa ni Gringo dinhi. Maong okay ra kaayo kung anhi ka. May kapatita. Dawat kayo ni mo si Gringo ngayon anak siya. Samtang akong papa, di yun. Kuwang na lang gani, iya kong pat yun. Sis, ay na agud. Dili ka man dawat sa imong papa, pero dini sa amo, no? Dawat og mahal ka namo ni mama. Kami na imong pamilya ron, ha? Thank you, sis. Congrats, sis! Ikaw ngayon nakadaog sa Miss Gay! Kana tungod kay ikaw mo'y akong handler. Ikaw mo'y ga-makeup na ako ron. Inungdan nga gwapo kay ko. O kining crown. This is for you. Wow! Thank you, sis! Thank you, but sis. Salamat kayo, sis! Ate Sam! Ate Gringo! Oy! Si Mama alis ninyo! Kita ba? Unsa? Mali. Ay, kubiyain mo.
Anak, ayaw na. Gibati sa nako nga. Dili na gyud ko magtukay. Tiguwang na ko, nak. Maalis. Gringo. Sam. Bisag unsay mahitabo. Unta magpabilin ang kalikon sa inyong panagkikala, ha? Kampante kong mubiya na ninyo. Kinaibaw kong kanunay mong naa para sa usag-usa. Ma! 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 Nalubong na si Mama Alice, sis. Mingawan ko ni Mama, sis. Ako sad. Pero ay kabala ka, sis, oy. Ni ako para nimo. Di ti ka biyaan. Sama sad nga, wagi ko nimo biyahe atong nakinahanglan kong tabang. Sis! Nadawat kong trabaho sa usa ka salon. Ay, same ta, sis. Nadawat sa kong trabaho sa call center. Sis, unsa kay maayo, no? Unsay, na ako'y idea ba? How about mag-collab ta soon? Like, magtungkot tag atong kaugalingong salon ba sa maabot? Sis! Nagkanahan ko, Ana! Sige. Willing ko. Okay, sis. Maginay-hinay tagtigong. Gringo, sodani mo para paniod to. Kaon sa? Uy, Vince. Ikaw ha? Sige na lang kikmini mong buhaton. Gringo, ang tinuod, ganahan kay ko nimo. Kung manguyab ko, na ba ko'y chance? Vince. Ako sa nang una-unaon ha? Si Sam, si Vince di ay, akong uyab. Vince, si Sam, akong sister. Hi. Ay, hello. Ikaw si Sam, ano di kay uyab? Sis, okay rin mo nga, ano lang tipo na to sa bahay si Vince? Oo, ano kung di. Inyo mo sa nag-buy, sis. Oy, kipapuyo, abangay ko ni mo din, hindi ba? Thank you, sis, ho? Unsa, babe? Dili ka mo-duty ron? Oh, babe. Galayin na akong lawas ko. Sige, babe. Ako lang bahalang maingon sa tong amo. Pahuway ka lang din sa bahay. Salamat, babe. Kapuyas akong lawas. Uy. Dagan tayong customer gini na sa salon. Gutom na giyod. Mayutag nasa Sam sa bay. Kay nakasiguro man kung nanagi pa ni hapon kay naglain na bang lawas ni Vince. Ay, dili gito kalihok sa bay. Kung ano sa gani, magpalit na lang kong sudan, uy. Ngikit pa mo ni sala, uy. Uwa pa na si Sam. Nakasiguro kong natog pag ituron si Vince. Vince! Ay! Sam! Nanong nagtapad mo higdaog! Mga hubo! Bakit mo? Masabuti! Gringo, paminawan ako. Mga hayop mo! Mga bangna! Ay! Malayas mo na sa kumpay! Ganun tayo!
hayop sila. Ila kong giilat. Ila kong gibuang. Magabagang silang dahon. Magpaibang mulaan ko. Aron ma-enjoy ko. Dili ko magsigig ko na una nila. Mayo pa di kay magahupay pa sakit sa dughan nga kong ibati. Uy, si Vince man na. May kauban siyang babae. Ginoo ko. Sa ato ba? Naapag na siya ilaing babae. Tawagan ako si Sam. Dili ko mo to ani mag-drink ko. Diba, kung naglagot, taka na ako defense kay ako mo'y kipili niya. Unsa? Hoy, Sam! Abi na mo, day. Mas concerned ako ni mo kaysa ni Vince. Tungkol kay, pilat na katuig ka nagkuyog, no? Pero sa imong tono ron, murang mas importante pa man siya ni mo kaysa nako. Ay, gringo. Pati mo to nako, ay bahala ka, uy. O ikaw, total, anan bagang pasakitan sa mga tao nga naasi mo palibot. Waro gay action, ana. Suma bitaw sa una, di ba? Kung unsaon kasi mong papa. Kung okay ra nimo nga sayon-sayonon kas laing mga tao. O sige, bahala ka tay. Nga nang nakas sa kumbay, ha? Sis, sinawanan niyo mag-salty. Nagin sa'y babae. Unyaon, saan na? Ay, tara na yun. Kay ato sungon. Oh, Sam! Hayop ka! Di ka na mo mabayutan mo! Wami mahadlok ni mo! Ha? Wag yun! Ilas ni mo na! Kanangin mong gisolab ron! Ako may nagpalit, ana! Asa ka na imong breath! Ako na pinagpalit, ana! Gusto na mo! Magre-angel ni mo! User ka! User ka! Now falling in, nothing sure in this world. Never knowing what lies ahead. Nakauli yun ang maayo namong kabubuto ni Sam. O nisaan mi sa usag-usa, nadili na yun mahitabo nga ang lalaki mao hinungdan nga maguba pagbalik ang among panaghigala. Karon, naarami gamayng salo ni Sam o nag-focus na lang mig maayo sa pagpalambo ning maong business. Dinhi lang kuto. Daghang salamat, RMN. Mao kita mga igalang kaagi ni Gringo nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo. Awit nga nagalahan, Rainbow. Even if the rest may love, everything in the world still turns there will be. Ang mga kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamulusap mga higala, mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papadaw. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa Osaka. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa Osaka with Carol. RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na gayon, daghang salamat sa inyong Please smile.
sa usa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon, mao kining usa ka babay nga nagpuyo sa Usami City, Misamis Occidental. Nga tumatatampo, nagdasingan nga, Adi. Ay, thank you. Ay, ting pamuhi na gid in town. Magdali ko, bi. Kay magpalit para ba ko cake sa kumanghod, ha? Birthday niya ron. Ikaw na lang yun mo oy among gipaabot. Imong manghod ganina ra nang naghuwat. Naasige da nga iyang ipaila-ila nato. Ha? Kinsa man, ma? Lahos na latas kusina. Dali dayon. Hi, Te! Oh. Happy birthday, Esther! Thank you, Te. O karon kay kompleto naman kita. Ma, pa, si Nico di ay. Akong uyab. Good evening, Tito, Tita, o Abi. Love, lahi lagi mong tinanawan ni ate. Kaila mo, no? Same school na baya mo. No. Dili, Esther. Pero, nakafamiliar tingali siya na ako kay Murag. Nakafamiliar man sad ko niya. Oo, love. Anak gitingali. Sige. Mga unata kay basing gipang gutom na ang uban. Unsa? Sini ko nga, nanguyab ni mo sa una, uyab na Esther nga imong manghod? Oday. Mao ba? Aware ba siya nga manghod ni mo sa Esther? Wasag ko kay Bao. Pero for sure, aware gyud tingali kay wala ba giti pakitong laki, ha? Nga ba tayo hinungdan nga wag ito na ko gisugot sa una? Kay daghan kayo tog chicks din sa eskwelahan? Maubitaw. Hala, uy. Dili ka masakitan sa Esther anang Nico, day? Maubitaw na akong gikabalakan, day, uy. Kay basig ilang duwaan akong manghod ba? Kumusta naman mo ang Nico, Esther? Okay ra kaayo, te. Pinangga kay ko niya. Abi ni mo, te. Gusto na kinako ay nga siya na gid ang lalaki nga akong ikauban for the rest of my life. Esther, sayo pa kaayo para magisgot ka, ana. O pagaw ka na human sa mong studies, gani? Te, pila na may pagdagan sa panahon, good? Usa pa, dili na ko baby ninyo, no? College na sad ka ako. Basta, te, naka-feel good ko nga si Nico na gid ang lalaki para nako. Esther. Nagdugay sa good si Nico kang imong manghuday, no? O, day. Na-close na sad sa among family si Nico. In fairness, nakita sa gid nako nga nagbag-o gid si Nico. Nakita sa nako nga grabe niya kapinangga akong manghod. Wa ni masulti mo manghuday bayan ninyo ni Nico sa una. Wa na lang, uy. Dili po ko gusto nga may bawa akong manghod nga grabe ka chicks boy ni Nico sa una. Ang importante day mao ang karon. Ang dako niyang kausaban para sa akong manghod. Nalipay ko para nila o ilabi na sa akong manghod. Uy, tuod di ay, ha? Ato niya sa amo ini golden birthday sa akong papa, ha? Invited ka. Kabungga o golden birthday si imong papa, day, uy. Kay bawa ka, day? Nitabang sila ba gasto si Nico aning birthday ni papa? Oo, mao ba? Hala, no? Kasulti ko dahil si mamangod niya. Hello. Mayong gabi ka na tong tanan. Una sa tanan, dako kay kong pasalamat sa Ginoo sa grasya nga iyang gipaambit kanamo sa akong pamilya sa adlaw-adlaw.
O karong gabi una nga, nitungagid mo sa akong imbitasyon. O nakigsaulog sa akong adlawng natawhan. Salamat kayo ninyo. I hope na busog mo. Og napaday tay daghang pagkaon diha, ha? Nasa tay mainom nga giandang. Pero sa dili pa nako buhian ang mic, ako unang tawgon ang akong son-in-law nga si Nico. Salamat, Tito. First of all, happy birthday, Tito. And thank you everyone for celebrating with us tonight. Kulbaan ko na. Anyway, I would like to share to everyone how blessed I am to know the family of my girlfriend, Esther. I'm so lucky kay I can feel that I'm so welcome in their family. There are really no dull moments, especially kung makigdungan kong kao nila. And I think being with Esther for a long time is enough. Enough already to ask her hand from her parents and Esther's sister, Abby. Love. Love, Esther, come, join me. In front of everyone tonight, Esther, will you marry me? Nico. Yes! Yes, I will! Magpakasal na sila? Hala, uy. Kasweet ni Nico si mamanguday, uy. Uy. Hila ka magkudiha. Luha ang iskalipay, day, uy. Nalipay ko kakasunod na akong manghod. Si Esther Manuel, unsa ba kanang hitabo? Unsa pa ka? Sutihimik unsa inahitabo. Esther, anak. Gusto na ni Ana. Unsa mang ginahita po? Ma? Pa? Esther, ngano ka? Ma, pa, ate, Nico cheated on me. Unsa? I saw him with another girl. He lied to me. He cheated on me. I hate you, ate. Esther! Anong imo mga ate mo kalaturan? You knew Nico was unfaithful right before I met him. Kaila ka ni ate, but you never told me. Esther, I'm sorry. I thought Nico was already a changed man. Nakita na ko kung unsa kaniya kapinangga mong wala lang ko musulti ni mo. Sorry. Pila na kabuhan imumangoy dito sa Davao, day. Wala gid siya mauli, no? Mag 8 months naman tingali, day. Nagkasabot resad ko, day, oy. Gimingaw na sabi ko sa akong manghod. Pero I think it's good for her to take a breather from everything she went through. It will take a long process, pero hoping nga makatabang niya. Babe, hi. Ganina na kang naghuwat na ko? Okay ra, babe, oy. Nalingaw ra sa ko nga nakikistorya ni Krisa. Ay, ikaw na good ang pinagpala sa lalaki, day. Buutan, responsable, o gwapo pa yun si Sam. Makasuya. Ikaw, cute, Krisa. Ay, sige na, oy, bye na. Una lang ko ninyo, ha? Sige, day, amping.
Happy 5th monthsary, babe. Happy 5th monthsary, babe. Babe, pila na lang kabuan ang atong pabuton. Mag-graduate na kita. Maugid, babe. Excited na ko. Ako sad. Og ini-graduate na to, mag-propose na gyudayon ko nimo para fiancé na ko nimo. Og aron mahibaw ang ubang laki, nga di nakaangay nilang panguyaban, tungod kay minyunon ka na. Babe! Congratulations, babe! Congrats po mo, babe! Happy kay ko para na to! So, asa man taon na mag-celebrate? Okay, una ta sa amo, kay naghikay naman sila si mama dito. Iniguman, ato din ta sa inyo. Sige! Congratulations, ate! Oh. I'm back! Esther? Kamusta ka na uli? Ganina lang. Gibingaw na kay kunimo. Lahi naman kay kagang. Nisamot ka kagwapa nga nangarti ka nagmaayo. Anak ginate, people change. Nak, nganong karon pa man mo? Dito pa mangud mi sa ilang samgikan, ma. Kay naghikay man sa diyang mama. By the way, Esther, si Sam, akong boyfriend. Hello, nice to meet you. Nice to meet you. In fairness ha, gwapo imong uyab. Pagkaksa kong balik, Bi. Gibingaw kay kunimo. Daghang kikag-angay ichikan ako, ha? So ka na uli si Esther din sa amo gikan sa Davao. Lahi na kayo siya. Dili na siya ang manghud nga ako nailhan sa unang nga grabe ka introvert. Karon, party goer na kaayo. Dili ganin ako halos makitaan din sa amo kay sige maglaag. Ay, makamingkaw ang sa una nga. Wa may laing buhaton kung dili magsigig storya-storya lang. Basta padung na may matug. Ay... Babe, ako natin manan ang mga bisita ni Mama, ha? Feel at home lang. Okay na, babe. No worries. Ubay-ubay yung bisita si Mama siyang birthday, Ronda. Ay, kapuyaw eh. Salamat in taon nga na mauli ng mga bisita ni Mama. Damay na lang sa daang hipusonan. Tuod. Hain naman si Sam. Ganina naman kung wa makabantay niya. Sam? Sam? Wa mangyud. Naadingali sa kong kwarto ni Pahuway. Si Esther man mo. Gikan siyang kwartong tingog. Esther? Esther? Oh. Esther? Ate? Sam? Ginoon ko! Ate! Ate, we're really sorry, ate! Ganun na kayo mga manak ko, ini! Mga wamay basasan! Wamay basasan! Esther! Mag-istorya ka! Kung ikaw, Sam! Pauli una sa inyo! Skinny love just last year. We were never here. Perting pangayog pasaylo ni Sam nako ato. Gitintal ko na siya ni Esther, ug wa ko na gininay ni Esther nako. Human sa usa ka buwan kapin nga wa mi nagtingog sa akong manghud sa bay. Nihilak si Esther sa akong tubangan ug nangayog pasaylo. Tungod kay duna na sad ko na siya na-feel ni Sam. Ug ang pinakasakit, mabdo siya ug si Sam ang amahan. Sakit man dawaton, pero kinahanglan niya pakasan ako manghud.
tungod kay mabdos na ni. Og nagpakasal gyud dayon sila. Og nahibong na lang intawon among mga paryente kung nganong sila ang gikasal nga kami man unta ang uyab. Karon, na ako sa Saudi na trabaho isip usa ka nurse. Dinhi na lang kutob, daghang salamat, RMN. Mana so za ka up. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Tingob, Mandawi City, Cebu. Ang ato matatampo nagdasangan ka, Agnes. Happy birthday, anak! Thank you, ma. Wa paligid sa papa. Ay na, mahibong pamangka ng imong amahan, nga permi man gid nang wa. Sukad nga nagbuwag mis imong amahan, dili gina nimo siya igkita. Bisag may special pa nga okasyon, permi gina siyang wa. Sewa, agad. Ha? Sewa? Birthday na guna sa atong pinanggang anak. Bigyan mahimong nga wa ko. Papa! Happy birthday, nak! Today, si Wilma di ay. Hi, happy birthday, Mindy. Thank you. Dali, mga onita. Rice pa, tito, tita. Sige. Okay na ko, dong. Love, kauna, para manambog ka. Sige na. Sige lang, be. Bidong, be. Danny, di ba dili man maayo nimo ang sobrang rice? Ang sakit in taon nimo. Ay, that's okay, Agnes. Mas makamatay kung magutman siya. Di ba, love? Maugid, love. Sige lang. Unsay sige lang, good. Danny, nahibaw ba yagid ka? Nga unsa ka delikado Agnes, may mo ba? Di na lang ka manghilabot? Pila na mo katuig ang buwag si Danny. Wala kay right? Na ako'y katungod, Wilma. Kay amahan siya sa kong anak. Unsa kay bation ni Mindy kung simbakog dunay daot ang mahitabo sa iyang anak? Dili ka makatingog. Aw hinuon, unsa may nahibaw ani mo nga bata pa man ka, ug wa pasad kay anak. Ug unsay buti mong ipasabot, ana? Wa ko'y gisulti. Sakto na, Agnes. Nganong ako man, ha? Kay ikaw magipirmi maghatag problema, oy. Muna'y nakapait ni mo ba? Kay labtanon kay ka. Agnes, wa na ta, ha? Suwa na kay katungod ako, nga manglabot ka na ako. Di na ka makabuot pa na ako. Sakto na! Tagsa na lang gani kayo ta magkatapok ka kumpleto ta. Mag-away pag yun mo. Nagtuwa ko nga special lang ako birthday karon. Kay naa mo. Mindy, anak. Pwede na mo manguli, ma, pa. Nawatan ako ganang mukaon. Salamat kay nitong nga mo. Diligid ko malimot inigadlawa. Mindy! Anak! Nak! Mao ba? Di masugod maayo ang inyong gibuhat. Nag-away mo sa atubangan ni Mindy. Bisan huwag dako na ng inyong anak. Pero masakitan yun na nga magtanaw ninyo nga mag-away. Maulag giday. Naglagot man sa kuko kay perti man gani namong atiman ni Danny sa una nga nasakit siya. Unya karon, abi niingon ang iyang babae nga pakanon siya daghan mutuman lang sad siya. Hilas pa kaayong iyang babae nga muingon. Nga wa na kuno ko'y katungod ni Danny kay buwag na kuno mi. Basig nalimot siya nga dili pa mi annulled ni Danny. Naparagod. Tugani ko's tinuod, Pi. Siman, mahal pa ba nimo si Danny? Dili na, uy. Kaya murag nasakitan, magod ka, uy.
Murag concern pa kay kaniya. Day, concern ko ni Danny para sa among anak. Pero dili tungod kay may pagbati pa ko niya. Ako mauna. Istoryahin ninyo maayo. Nga sports na lang unta mo sa usag-usa. Og inyo nang buhaton para ni Mendy. Para sa inyong anak. Pag-istorya mong tarong ni Danny nga kamura. Kanang way samo. Day. Motel? Nganong ari mo kas motel gusto makikistorya? Ingon man ka nga mag-istorya ta nga way samok. Ug usa pa sab. Muro magkagkaron pa nga nakasuod na mata dinhi. Nalimot ka nga diri ta pirmi sa una. Oh, lagi. Sige na. Hisgutan na nato ang bahay ni Mindy. So, mauni akong gustong mahitabo, Danny. So, maoto. Timan ha. Every time mag-abot ta, mas maayog dili na lang ta magtingog. Para way lalis nga mahitabo. Hoy! Naminaw ka? Naunsa man taong ka istorya? Uy, naman ka may bintana. Haka ni. Di gyud ta makauli ani. Unsa? Ngano good? Tanaw dire, gusto kay uwan no? Nya, nagbahas dan. Unsa? Ganina raman in taon ta din, he. Nagbaha gyapon? Oo, baha gyapon. Sige. Sige pa mag-uwan Uwan pa kayo gawas. Ay. Uy. Nga no gud in taon ni higda man katupad ako. Giduka naman ko. Ugma nang ta mamauli Ma-extend na lang ta diri. Og akong giteksan si Wilma nga di una ko makauli ron. Unsa? Lami anastog aning hinampak, uy. Bisit sa gining uwan, uy. Dugay makayong ni undang. Natanggong pagidinoon ko aning tawhana diri sa motel. Hoy. Ngano gud taong naggakos-gakos man ka? Dali, unsa ba? Mugara mangyug ka. Ikaw ba? Labtikan na nako imong ilong, bi. Da. Uy! Mata ka lang, eh. Bibi, buhay ko, bi. Maglabtik na ka! Pida yan kumuton ko ng naong ni mo, bi. Uy! Buhay ako na ba? Buhay! Unsa ba, buhay? Labtik mo ka! Oh. Danny, imong naong. Danny. Unso? Nahitabo ninyo ni Danny? Oh, sige. Kusga pagit imong tingo para makadungog ang silingan. Sige, cute. Kusga. Sorry. Hoy, Day. Unsa man tayo nahitabo ninyo? Ang akong giingon, istoryahan ninyo. Dili tayo. Nahibaw kong sayop ang among gibuhat. Mao nga sugod karon, kung naay okasyon, dili na kumutunga kung naa si Danny. Bahalag mahiubos si Mindy nako. Pero maglikay na lang yung kuday. Excuse aday ha. Hello? Hello, tita. Si Edwin uyab ni Mindy. Oh, Dong. Nga naman. May problema? Tita, magbakasyon mi ni Mindy. Muadto mi sa Medellin. O gusto niya nga adto mi sa sud sa usa ka semana. Uy, mao ba? Unya, iyang trabaho? Okay naman. Naka-leave naman siya. Gusto unta na ko nga invite mo ni Tito. Sigurado gid kong malipay siya kung naa mo. Dong, dili ko pwede. Daghan kay kong trabahoon, good. Si Tito na lang ni mo mauing na. Og nahibaw na ka sa nahitabo pag birthday niya. Basin unyag. Please, tita. Please. Kay
plano sana akong mag-propose niya sa inyong atubangan. Sorry, Gudong. Pero... Tita, ayaw bagsaba nga, nisulti ko ninyo. Pero, naisakit si Mindy, tita. Unsa? Bagulan naman hibawan, na si tumor. Mauding sige sakit ang yang Ug mo na yung hinundan niya nung gusto siyang mubakasyon. Kaya gusto siyang makalimot sa iyong problema. Tita, please. Bisag karon lang. Nanginhangan kayo siya ninyo ni Tito. Edwin! Salamat, ma. Kay mauban ka na mo dito sa medallion. Siyempre, nak. Gusto na ko nga magkabanding tag-usab. Og gusto na kong mo bawi sa akong gibuhat pag birthday ni mo. Pa? Pa, thank you kay niya ka. Ikaw ra? Asa na si Tita Wilma? Wala eh. Buwag na mi. Unsa? Dungan man. Nagbuwag mi kay nay usa ka gabi nga wa ko mauli sa bay. O perte niya sa kuha. Nagduda siya nga na kuno ko'y kabit. Mao ba ka? Di marig ka itong gabi una. Nga nawa man ka mauli. Tana. Unya na ng tabi. Maabtalan niya tas traffic. Tana mo. Ma, dili pa ka maligo. Kasayo ko ni mong niinom. Unya na ko, nak. Init pa kaayo. Sige, ma. Mauna na lang yung Edwin, ha? Babe, dali na. Danny, ang imong naong. Agnes. Danny. Nabuang na ko. Yawa! Di man mangagda sa iyang giinom. Di ba nagsabot naman ta? Nga dili na tamang hilabot sa usag-usa. Oo, bitaw. Pero nga nung imo man kong gihilab na itong gabi na. Unsa? Danny, please. Kalimtan na to nato kung unsa may nahitabo atong gabi una. Og dili ko gustong mahibaw ang atong anak bahin adto. Siyempre, di ko gustong punan ang problema sa atong anak. Nahibaw ka? Bayad sa iyong tumot? Oo. Hinoon. Dili ka mo uban diri kung wa pa ka mahibaw. Muuban gyapon ko. Kaya naman ka. Agnes, sorry kung nibiya man ko ninyo sa una. Katong nasakit ko. Pamati na ako, mura kog useless na kaya to. Nauwaw ko nga kamo na hinuon ni Mindy, mo'y nagatiman ako. Bisag, ako unta mo'y mo atiman ninyo. Gikalimtan na to nako, Danny. Wa na ta. So, dili na to kinahanglang hiskutan pa. Ilabi na tong bahin sa motel. Moto'y angin na to istorya, Agnes. Inahibaw ko. Nga with love pa to ang atong kibuhat. O dito sad na ako na-realize nga mahal pagyapon ka. Danny. Di ko man siguro uhay ang tanang ba para natong buha, di ba? Mahal pa sa tika, Danny. Sukad masukad. Wa mawa ang akong gugmani mo. Sige. Hatagan di kag second chance. Pero basig imo lang ning gibuhat tungod sa sitwasyon ni Mindy, ha? Dili, Agnes. Dili tungod sa ito, anak. Salamat, Agnes. Salamat sa ikaduhang higayon nga imong gihatag kanako. Dili na gyud ti kabuhian. Sukad nga ni hatag ko og ikaduhang higayon ni Danny. Nibawi gid siya sa tanan niyang pagkuwang namo. Og nalipay kaayo ang among anak nga nagkabalik ni siyang papa. Og nalipay sad ni kay nisugot na siya nga magpa-opera para makuha ang iyang tumor. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.